Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinoon kami sa dautan. Kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang mga pulong sa Ginoo matod pa sa unang pagbasa mo gawas na gali na sa iyang bakba, matuman gyud. Mo nay iyang giingon, mura kuno nag tubig, murag uwan nga inig anhi na dinhi si yuta, di gyud mahitabo nga dili mabasa ang yuta. Nakakita na mo uwan na kusog kayong ni uwan pero wa mabasa ang yuta. Kakita na mo? Wa? Unsa kag makita mo no nga pertig yung uwan na ba ngit-ngit kayo, buno kayong uwan pero di gyud mabasa ang yuta. Unsa inyong isulti? Binuang mani ana nya mo nay gihimong sanglitanan ni Kristo sa pulong sa Ginoo, or gisanglitanan ni propeta Isaías sa pulong sa Ginoo. Nya kining pag-ampo nga amahan namo, our Father, mauni ang pag-ampo nga gikan gyud mismo sa bakba sa Ginoo. So kada nato litok aning mga pulonga duna gyoy mahitabo. Nya unsa may mahitabo? Maayo o dautan? Kusga. Pataka lamo. Duhay paingnan, maayo o dautan, depende sa imong paggamit. Mo nabantay ginang pulong. Pulong ba? Panalitan, mayin ka amahan namo. Namo. Ningon de kang amahan nako. Ningon ka wa? Unsa imong gilito? Namo. Sato pa ikaw o kanang imong tupad. Unsa man mo? Amahan namo. So kanang imong tupad igon sa man nimo? Igsuon. Mao bita inig misa ipakita ang panag-inig sa unay. Nya pag ingon nimo amahan namo, gadumot kas usa, may ratag mamatay ni panuway nako. Nya magsikam po Ginoo in taon, amahan namo, patya in taon nakigikapoy nako anak niya. Nya unsa may epekto ana nga anak nimo? Makasa ka, bakakon ka. Kay ingon-ingon kang amahan namo pero wa day ka makig-igsuon sa tanan nga giisip sa Ginoo nga anak mo nay bantay.
Ana pa gani usa, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo sad mi sa nakasala namo. Nya naa man karoy gidumtan man nimo ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Mapasaylo pang imong sa. Mapasaylo dili. Kay ingon man pasaylo amis among mga sala. Ingon nga nagpasaylo mis nakasala kanamo. Unya kay wa man kamo pasaylo di. Balihon sa nas Ginoo. Ayaw pasaylua ang among mga sala kung di sad mi mo pasaylo sa nakasa namo. Mo nag-emphasize diri sa katapusan nga gani murag mas bugat sa Ginoo ang word nga kani nga portion ba kay giripit man ni Kristo pag-ingon kay kun dili ninyo pasayloon ang nakasala kaninyo di kay kun positive day kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Gisunod dayon ba? Pasabot mas highlighted sa pagtudlo ni Kristo sa aning maong pag-ampo dinhi sa Gospel ni Matthew. Mas highlighted niya ang forgiveness. Kay mao man ay tumong anong ni Anhesias kalibutan ang pagpasaylo. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna wa na kay gidumtan karon. Ay kuno ingna. Inawa na kay gidumtan. Ingon gani siya naay usa. Patay ka di na pasaylo ni wong sa dumtan sa kas Ginoo. Mo nay peligro kay powerful man kayo ang word sa Ginoo. Mahitabo gyud ang angay mahitabo either maayo o dautan. Parihar sa na sa pusil ba kanang pusil powerful man kay na mga 45 binana imo ganin ang pabuthon nga imong tion sa imong unsa may mahitabo maayo o dautan. Perting dautan na kay sayop ang imong pagkagamit adto unta na sa imong kaaway self defense adiri man nimo gibutang sa imong ang imong sakyanan. Unsa ray pinakamahal nga sakyanan? Ha? Ano bang nindot kayo ba? Sige, ato lang mantinilan o kanang kuan Land Cruiser, Toyota Land Cruiser nga tag 6 million. Sige, nindot na kay kag sakyanan. Siguro ba nga nindot imong biyahe? Depende sa imong paggamit sa sakyanan. Nindot imong sakyanan pero gimo nang i-unbox pangpang di ka muliko. Patay jud ka diha. Di na mo ilag nindot nga sakyanan. Pulpog jud ka dito sa ubos. Pero kamao kang muliko, pasabot kamao kang mogamit og mosunod sa karsada. Ay mga sign ba na ana kung kamao lang yung kang mosunod sa karsada di ka magsupak-supak siguro gyud nga mulampos ang imong tumong nya nindot pag yung pagkalampos kay nindot man imong sakyanan. Ang atong sakyanan dinis kalibutan mao ang simbahan nga Katoliko. Nindot ba ning simbahana o bati? Nindot daghan kaayong mga nindot dinhi na natay mga santos na pagid ang mahal nga Birhen Maria kanang nindot jud kaayo ba ang atong mga doktrina igo gyud kaayo sa panginahanglan sa atong kinabuhi aron mahimotang malipayon, malinawon og balaan. Pero pagkadaghan natong mga masinupakon kada nato supak sa doktrina sa simbahan nga nindot kaayo mobati ang atong kinabuhi gani manag-away na ta. Mo diron ni as Katoliko, pulos Katoliko, mga Kristiyano, lain-laing sikta na nag-away kay wa naman tumana ang mga pulong sa Ginoo sigon sa gusto ni Kristo. Managlalis naman noon, magsigi naman og
kompetensya, kinsay mas bright, kinsay mas nakamemorize, kinsay mas nakahibaw. Dili naman hinuon sa pagtuman. Nara ang word, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang pagtuman mas importante sa pagsabot. Karon nagsige tag sabot, pero wa na ta magkasinabot. Di ba? Nakasabot ba mo nga ang 1 plus 1 equals 2? Sabot mo, ha? Oh, kasabot. Niya karon kay ang imong anak usara pagsunod tuig ni duha. Unsa man na imong isulti ana? Thank you Lord o di malas ni Lord? Depende nimo. Nakasabot ka nga 1 plus 1 equals 2 na niya karon kay na kaluhaan man ang imong asawa pagkadangta na sa duha ka tuig. Thank you Lord bagyapon. Nakasabot man ka nga 2 plus 2 equals 4. Nya, nalipay ba ka? Ani 4 na? Uy. Putla, depende ninyo. O niya karon kay nagsuka-suka naman sa pagkasunod tuig. Malipay pa ka? Pero depende na lagi nimo. Nakasabot ka, pero basig mag-away na mo sa imong bana or sa imong asawa, mayon na imong bana, ikaw manggod, hindi gamit kundom, gamit. Ikaw manggod, inanti ka inom og pills, inom. Una ni ron, lisod tani. Depende na nas inyong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Nakasabot ka nga mo increase gina ang anak basta magsige mo tinukhangay. Pero kay di man kamutuman sa kabubuton sa Ginoo nga mo'y nagpahatag nimo anang anak, nahimo na noong kagubot. Mo na ang nindot yun makasabota nga matuman yun ang pagbuot sa Ginoo. Nya makasabot sabta nga kada diyang atong isig katao dili na Ginoo, anak nas Ginoo nga sinagop nya mga buangon na mauna gamita gyud ang pagpasayloay. Di ta magsigig dinumtanay kaysa sige natong pasaylo mag-anam tag kasuod sa Ginoo. Sa sige natong dumot maanam tag kasuod sa demonyo. Ug mauna nga magsige tag ampo aron masuod sa Ginoo. Matud pang Kristo, ayaw na kay daghana inyong pagampo, daghana ang inyong pagtuman. Ayaw kaayog taasa ang inyong pagampo, taasa ang imong pailom o ang imong tolerance sa pagdawat sa kabubuton sa Ginoo. Mabitaw karon kita dinhi, di man kayo na taas ang atong pagampo nga moingon ta palit mog slat. Mubo ra kay na. Pero kung inyo nang sundon o niya sabton, basta lagi taas kayo ni glungtaran ang grasya ni ini. Tiaw mo ka na matukod ang atong kumbinto, mga matay na lang ta, naalang yapon ng kumbintuha. Nga mausab ni din higamay atong atubanga simbahan, munindot na, mga matay na lang mo, anhi na lang mo, ihato dinhi. Moingon lang yapon mo, bisag patay na mo, kapalit kong slat dinhi. Bendisyon na din Gaspare. Iniglakaw dito kag langit Ano man, kapalit mo kag slat, pero wa kay palit-palit niya, inikamatay nimo i-deliver ba sa kadinhi? Oy, tulisokon ka, ikaw, wa ka ni palit og slat dinhi. Sorry Lord, may tag mabuhi kog balik kay mo palit nako. Wa na uwahin na. Wa na karon gid unta, karon gyud ka mo palit. Ayaw na pagingon sunod semana kay basig di na nung kakapalit sunod semana. Ano? Mo na ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo karong adlawa kay ang grasya sa Ginoo ihatag sa karong adlawa. Mo nang niingon ta ang kalan-on namo sa matag adlaw dili sa matag semana. Ayaw na pagngayog pakalan-on sa matag semana kay mapanos niya na. Mag-away na lang noon. Kita ra ba mangayo tag kalan-on namo karong tuigan. Ayaw. Kada adlaw ra gyud.
Una, kada adlaw, sige ra sa tagdawat og slat. Di ba pa ko i-report ninyo karong adlaw kay ako pa tong huwaton tong mabasa to natong gikas bangko aron mapuno-punuan ba. Pero nagi mo palit kada adlaw ay. Lipay gani ko kay na ini-text na ko karon Pader, check up ako no sa imong bangko og nisulod ba ang akong gi-transfer kay basin unyag nasayop ko kay og nisulod Pader ako nang punan ako kanindot ana ako din gitanaw ito aman nako dira nisulod na ana ingon din siya hay salamat ako lang niya nang punan puhon ako may tagdili kay madugay sa kuno na ba may kay dili madugay no punan dayon nindot no paminahon ka na bang malipay ka nga magsigi og hatag ngadto sa simbahan ngadto sa katawhan kalipay na nga dili ikahatag sa kalibutan kay ang kalibutan ang itudlo tigom pero dili na mo'y makalipay makaratol na hinuona mo na salig sa Ginoo share karon adlaw sa pamalandong panahon sa pamalandong mamalandong ta anak bakos Ginoo o diktador bakos Ginoo anak pasabot siging tuman diktador siging pangayo nya masuko pagyog dili hatagan dili na anak diktador ang Ginoo gidiktahan ana no nya ilhanan nimong mga diktador kay kusmod nagnaong ilhanan nimong anak sa Ginoo kay malipayo nagnaong sige tapos ang lingi sa imong tupad ingna tan-aw nimo nako anak ko sa Ginoo ay mga tan-aw ko na ina tan-aw nimo nako anak ko sa Ginoo ako lang mo kalito yung anak kas demonyo panuwaya ka simba ko sa sige na nindog na ta